Usa ka minivan ang gipamusil sa Maguindanao del Sur. Driver niini samdan. Sa video makita kining usa ka minivan nga tad-tad sa mga bala sa pusil ang unahang bahin niini sa Barangay Makasampen, Gindulungan, Maguindanao del Sur adlaw Martes. Makita sab kining usa ka lalaki nga dunay mga samad sa lawas nga nakalingkod sa bangko samtang nagpaabot sa sakyanan nga magdala niini sa ospital. Gituhang driver kini sa maong sakyanan ug residente sa libutan mamasapan sa maong probinsya. Matud ni Musib Tan, ang administrator sa Dato Saudi ang patuan sa maong probinsya, nahiyo pa sa maong driver nga imaneho ang maong sakyanan padulong sa detachment sa militar sa Barangay Kabingi sa maong lungsod aron mangayong tabang human matud pagi ambush kini sa dili pa masutang sospek. Parahin pa investigasyon sa insidente lakip na sa pagsuta kung pila ang ihap sa mga nasamdan sa insidente. Ginasulian pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang driver sa minivan.